taknaa Ginoo, dawaton ko ikaw, ug saligan ko ikaw, nga namatay ka sa cross, ang kunon ko ikaw, nga akong manuluwas. Salamat, nga gibayaran nimo ang akong mga sala. Dalaygon ikaw. Salamat sa kinabuhing walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, salamat ha. Nainluan ka ba sa mahal nga dugo ni Jesus? Nausap na ba ang kinabuhi mo sa mahal nga dugo ni Jesus? Uyong ba ikaw kanunay kang Kristo? Nahinluan ka ba sa dugo? Nausap na ba ang kinabuhi mo? Kakanimo maoy nagluwas. Nahinluan ka ba sa mahal nga dugo ni Jesus? Nausap na ba ang kinabuhi mo sa nga dugo ni Jesus? Ba ang atong Ginoo andam na